Sa atong unang pagbasa, gipangpriso sila si San Pedro o si Juan tungod kay nakahimo sila pagsangyaw o mga katingalahang buhat nga gisupak sa mga leaders, sa mga pari o sa mga Hudiyo. Apan daghan sila nakabig, mga 5,000 ka bag-ong mga converts, mga magtotoo. Sa ato sang ebanghelyo, wa sila'y kuha tibok adlaw, tibok gabi nga nangisda, pero pagkabuntag na, sidlak ng adlaw, giingnan sila ni Jesus nga itaktak ang inyong pukot dapit tuo og nakakuha sila daghan kaayo. Nya sa atong salmo, ang atong tubag, ang bato sa to nagisalikway sa mga magtotoo nahimong uluhang bato sa kadto. Unsa may relasyon ining tulo? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Daghan og relasyon. Ang usa sa mga relasyon ani kana bang dili nato ganahan nga sitwasyon. Pasabot dili nato ganahan nga klases bato kung mag-riprap ta or magtukod tag building na magitay ilabay nga bato kay way kapuslanan dili haom. Kana di ay mga way kapuslanan para nato mao di na ang gamiton sa Ginoo nga panahon or paagi aron masinati nato ang katumanan sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Unsa man kay atong pangandoy sa kinabuhi, lain-lain, pero ang pinaka tumong maura gyud nga malipay ta. Sige, pangutan-an na imong tupad, lingi ing na malipayon karon. Ana. Nyagwa gani siya malipay, pasabot naa siya'y pangandoy nga wa niya makuha. Naay pangandoy ba nga wa nimo makabot? Bisag unsa pa ka successful, doon na gitay sense of failures. Doon na gitay mga panginahanglan nga wa nato murag napakyas ta ba? Bisag ako din kaning pagpamaligyag slots, bay-ubay magitag halin. Ang ubang pari mo ingon man dayong grabihan ni mo halin padir daghana ana paspas man kayo, pero ako sa akong bahin kay naaman ko'y target unta nga mao ni ang mahalin, di man mo abot, murag na sense of failure ba sa akong expectations. Nya unsaon man nato pagsulbad kaning ato mga failures? Kana bang murag wa nimo makuha nga mga pangandoy? Ayaw na siya kuha pinaagis imong paningkamot, imong personal. Kabuutan na sunda ang pulong sa Ginoo. Kaya ang Ginoo naagit siya isulti nato kada nato pangandoy og usa ka butang dinhis kalibutan. Ngandoy kag healing, naay pamaagi ang Ginoo saon ka pag-heal. Lain-lain ang paagi. Kita kopya-kopya man kuning ato kasagaran. Na-healed siya kay ni dagkot og blow nga kandila. Dagkot sa kag blow ang kandila. Basig ang iya blow to, ang imo yellow. Di ba? Naiuban ingon, hala, nadato siya kay nakabana og unsa na tawagan na sa term karon afam. Oo, anana. Basig ang imong makadato nimo mamana kag adik. Di ba? Wa ka kahibaw ba? Ing kahala ana ganing ni pasar siya sa board exam kay nagnobina siya ni Santo Niño siyam ka adlaw. Basig ang imong makapapasar nimo ang nobina nimong San Vicente. Di ba? Nya ni absent pa ka dire, hagbong ka ni sunod bang katong usa. Mao na ang mga mananagat sila San Pedro, siya managat ko, pulong tong San Pedro. Nya tukma jud kaayo sa oras kay gabii. Ana, nya dito pagid sila sa laod. Pulong to ni
Pedro nya ningon sa danguban, kuyog mi kani daghan tag kuha ani kay kanis Pedro kuan man ni eksperto maning mananagat. Oy, tibok gabi wagi kuha, wagi sila kuha. Pero pag abot na nga nisidlak ng adlaw nga dili na gid na angayan nga ipanagat, labi na gyud kay 90 metros ra sila, mga ingon ani anhara kuto ba ng stage nato tingali. Amo ba na 90 metros ba na diha di o sobra pa ngadtog jutay. Basta ingon ana, duol na kayo sa baybayon. Unsa may makuha nimo diha, bulinaw. Di ba? Og na pay bulinaw. Oy, pag-ingon yung Hesus, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa kayan. Gisunod na nila. Way daghang pangutana. Pastilan, di sila hapit kadaog pagbira sa kuanay. Anang ilang kuha? 14 dagkuas isda. Pila to kabo? Usa ka gatos og kalim-an og tulo ka buok. Pila man na sa in English? Usa ka gatos og kalim-an og tulo. Basig di mo ka maong ihapa na. 100 pila? 153. Nag-ihap yun. Nagi-specific number. Pasabot, tinuod itong nahitabo. Kay na may specific number. Yang anong nahitabo to? Kay nagsunod sa pulong ni Hesus. Nang litan ron, nangandoy kag kalinaw sa inyong pamilya. Nya. Sa may pulong ni Hesus. Higugmaa ang imong kaaway. Nga nag-away mamos imong bana. Sa man iguli nimo karon, sa imong buhaton. Imo higugmaon o imong awayon? O himo higugmaon. O niya kay imong bana gitamparos man noong ka. Imo manggilambing-lambing nya imong bana suko man kay nimo gitamparos man ka unsa may imong buhaton? Mubaw sa kagtamparos, moingon sa kagam, ikang panuwaya ka, nisugod na gani kung higugma nimo nya karon mo nimong buhaton. Ana. Unsa may gingon ni Kristo? Kung tamparoson imong tuong aping or pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Oh, di mo na imong buhaton. Awa di ba igsunod imong simba dinhi lagom kay kagnaw. Pero ang inyong pamilya malinaon. Wa naman mo mag-away, lagom lang imong naong. O di ba? Okay na dili. Oh, magbuot day mo og ang paagi nga makabot ang kalinaw pinaagis paglagom sa kong naong. Unsa may kalainan ana pinaagi og magkinihaay ta. Nya kunuhay maghusay ta dito sa barangay o maghusay ta dito sa korte. Nya iniguman inigdaog malinaw na ka, kinidaog na ka. Ambot lang. Oy, lahi kayo eh. Ingon ani ron nga, jutay pa kaing slat na halin, o napay daghan di ay, dako daghan na nahalin niya. Napay halinonon. Ana, unsa may akong buhaton ani ron, ang atong SBF dag, 17,800 pa atong halin. Napay 42,200 ka slots nga wap amahalin para ra ba ni ibayad sa kumbinto tag 500 pesos per slot. Nya nga ato sang DCHS para ni sa atong pista, dool na lang kaayo, ikaduha na rong nobinaryo, 13,679 pa atong halin. Wap magtunga no. Napay 16,321 ka slots nga available. Nya ang atong katong special slot sa Lugaw 18 slots man to nga tag 3,000 o nanatay 8 nga halin na pay 10 ka slots nga available 10 katag 3,000 para ni Lugaw o gabi nakaon mo Lugaw nakatsimba mo gabi sa atong major novena wa no looyan ninyo tilaw sa inyong Lugaw
Nya ang atong litson amo ding ikwinta-kwinta dili day 12 atong kinahanglan, 16 ka litsons. Napo dito ibutang ta lang labing minus napo nya naaman tay bispiras tulo nya sa hapon sad ug sa buntag tulo. So naatay mga 16 nga panginahanglan. Nya anay ni pledge nga 7. So napay siyam siyam na lang ang kuwang litson, tag 15,000 atong budget ani. Pero naasay ni pledge nga sila ray muhatod sa litson. Ana. Pero ang ato sang decorations katong tulo katag 30,000 nahurot na og kahalin. Di ba? Pakpak na mo. Nya katong para pista basig naminaw turong mo donate ato, niingon naman to nga siya'y mo angkon, ingon ko 50,000 karon pag kuana mo sa mo decorate na to dire, di gyud makaya nilang 50,000 sa style nga nindot nga ilang gipresentar, moabot yung kunog 60,000 ako lang niya tong tiksan, basin pag mapunan sa to niya 10, o di gani mapunan, ato lang ng agwantahon ang 10, amay na lang na 10 na lang ito ipuno, di ba? Niya salamat po ta kay nanasay ni angkon sa stipend sa atong Archbishop inig ari dire. Di ba? Ang wapay ni angkon ang karong Sabado og sa inig pista pohon. Di ba? Sa Archbishop kaung to bispiras man to ya pizza 12 basig na pay ganahan nyo diyang mo angkon tiksi lang ko og pila kay di na ko i-announce din og pila pero tiksi lang ko pader ako'y angkon anang sa ni kuan Bishop Medifil ana nya ako na lay mosulti ninyo og pila nya sa kang Bishop Ruben ana karong Sabado pagkonfirma tiksi lang ko kay ako'y mosulti ninyo aron ini human ninyo text na kog baos din amo ganahan mo text. Depende na siya. Nakaron unsaon man ni nato pagkabuot ning mga kuwang. Maminaw ra kos Ginoo. Og kang San Vicente Ferrer. Naman gid na sila isulti. Nya gabi ngutana ko kay mura man tag maglisod og tog, sige mag huna-huna. Din ata ko ganahan magunahuna ni Lord sa bitaw kay basig karon na lang kang gabi una kutob niya si kagunahuna ana ayaw na pagunahuna kada ni mo misa labi na sa imong online mas isulti lang na kay mahurot ra lagi na kay daghan kayo ang nagdebosyon ni San Vicente Ferrer o daghan sad ang nagsunod na sa imong mga humili na agyoy mga buutan ana bisan tuod na asay mga gahi-gahi sad ana namang gani ni text nako pader hapit na mi mo 40 ka tuig sa among kaminyoon wa gid mi kasal nya karon pa ko nakaamgo pader nga ngil-a din imong gibuhat pwede magpakasal ina nadutlan gid ba pila na kato siya ka buwan sige paminaw wa gyud mausab karon nausab na ako sige sure kayo ako dahil itagaag number sa atong sekretary sige haron ma-advisean kag unsay maing buhaton kay ay na ni padung nakaslangit ani so ako isipari sige ra kog sulti diri nga mauni kuwang oy gabi sa atong teachers night gabi porting nindota murag way hunong atong baog nga ba nga dita katuo kadig yung mga teachers mga medyo kay ni sila to silang pakpakan mga teachers be salamat kayo teachers sa atong Arcilo Simeon Ayuda Santa Cruz San Roque Lataban ug Tablang ang mga eskwelahan elementary ug high school grabe kayo ang ilang performance kagabi mga alas 11 na may sa gabi na human pero lingaw kayo no karong gabi ato ko na obserbahan kuha naman given naman nga daghan sa talented nato aning amateur doon na say tawag ng tanghalan rong gabi
Ana padanaw mo di ha, tawag ng tanghalan. Nya ini kasabado akan na mo nindot baile sa tibuok parokya. So kamong mga bailerina nga mga tiwasonon ani mo dinhi kay basig last year na lang ni ninyo. Nya nasin ingon ako pader, ug mo anhi mi minyo mami pader unya. Napa kay mukuha na mo ani ug mulingkod mi diha nako. Aron siguro na imukuha daday inyong bana. Siguro gina nagi mukuha ninyo ana. Nya nasa uban mauwaw man ko pader kay mga batan-on ba. Uwaw mi pader oy, wa man gud mi maana na ikapikapon ta ba na sa publiko kanang magbayle mo hikap ya kuno nang laki mo kupot man na. Ay nako ay sayon ra na daday inyong uyab. Ang inyong uyab ba daday dire mao na inyong parisan. Pero kamong mo kandidata, kamong mulingko didto, siguro asad nga dispose mo ana anang baile. Pero wa gyud mo di mo dispose daday inyong uyab, di ba nindot kay na mo baile. Di ba? Ngani akong kuyawan og mutik sad ang Madrid. Ako pa der pwede sa kumulingko diha. Ayaw na ter kay exclusive na taan na ter. Nga baile kay dili man gud laway ning baile. Dili laway ba, dili pareha ng disco nga usahay hapit wa nay mga sinina nya mga hubog sad kay mga naong nya ang sinayawan kana bitang warat na kaistanan ba dili ni pagkritisize sa magdisco pero ipahilo na ka nato nga dili kayo ba kalingawan pagsaulog pagsayaw padong sa Ginoo nindot man na siya pero og butangan na nato yawanon nga mga hunahuna og pamaagi ngilad na mo na magsunod gitas pulong sa Ginoo kay maunay gusto ni Kristo. Kada niya sulti mahimog yung mapuslanon sa atong kinabuhi. Kanilang atong gibuhat dinhi sa pag kanang ang desisyon nila ni Cafe o Brad Titing siyang pamilya nga ang ilang balay diha atong bayran unya gubon pagkalisura ato. Pertig yung para nako di ko ka-imagine ba nga naay ato dinhing pamilya nga mo tugot ingon ana. Pero ila yung gisulti, ila yung gibuhat. Ato sang paningkamutan nga ato ning buhaton, bahalag murag imposible. Pero karon nga mauna na roy sitwasyon dia, tanawa unsay kahimtang ron dia, nindot ba tanawon? Murag dili kabayran sa tingali og sapi ang nahitabo nga beauty og kanang pagkapahiluna ba sa atong simbahan og sa atong kumbento. Pagkanindota. So basta mo sunod lang tas kabubutos Ginoo bisag usay maghilak ta nindot gina siya resulta pero musupak tas Ginoo bisag magkatawa pa ta mo resulta ginagkadautan wa gitay kuha mo na ang wa nato ganahi pero ipagustos Ginoo atong sundon mabungahon og mapuslanon gina sa atong kinabuhi uban ni San Vicente Ferrer ato nang paningkamutan pagtuban matag adlaw